Anyalaki din! Naglaing ka ninsan. Talaga ang malalaki ka. Bilibakon king ka. Siyak pa'y munti ko na minsan. Agasam mga minday takin na maskulado ngay. Nagtayag ka pa'y. 6-footed ko naman. Ano yung 6-footed? Ay, sana yan. 6-footer? Ay, wala niya. Nagkamaliak lang it is feeling insan. Pasensya ka na. Naglisi ka dita pag na. Tagawid ako ninsan. Ay, saan ka mabuting agsubli? Dagiti 5 alalaki, adi nanog-danog mo? Oh, pagbut nga ko ma. Ore man pa isa nga pulo da agsuble. San ko'y da kabuteng? Nagturod ka talaga insan ah. San kan samot nga imay nagbuya iti pelikula ba kay? Pelikula asasawang mo dita. Dagiti 5 lalaki a kinalaban ko tita igit ti kalsada. Ay naamukon. Limabas itay ni kumare kat na istorya na da ita. Di ka man lang imay nagbuya ba kay? Ay nadondon. Nagadutas asikaswak dito'y balay. Awan oras ko amapan mang buya-buyakan ka. Ay sayang. Di mo nakita no kasano nga inwasiwas ko ida. Sa ako to impurwak ija kasabaan. Ha? Husto daytan apa nagpasikat mo. Amon ti amin dito'y lugar tayo naturod ka. Naturot lang nga ya. Naturod ka napigsa ka. Nagmayat itirik na ti kabuting da ba kay? Lumabasak lang dita kalsada. Aglilisitan, agtataraydan. Sikat at talaga nila kay mo. Isaon ti pagtutungtungan da dito'y lugar tayo. Ay kat, mabalin nan ti agartista no kasta nanang. Bagbagay na ngagpaiso ti agartista. Tagasam nga'y dagiti 5 alalaki a kinalaban na idi kalman. Nabuyang met aya tinapasamak nanang. Kano ada ak ijay sangwanan. Ay ha? Ison samot ti katuturudan dito'y lugar tayo. Saan aya? Kan ayan nagayam, napan nagtrabaho na nang, kunak man no adda dito'y balayaw. Agpa-autograpak kumakot. Nagpigsa ka talaga paray. Agasam ta ka ba ilam abagkatin day ta 5 asako asimintuhay. Naglagan lang mo. Oh, siyak, marigata na kamang bagkat tay may sasakaw oh. Nakaapoy ka nga rin ka sa baray. Apay ngagpay so paray, ta nakapigpigsa ka. Puliming aming. Isukit asikati inaramid da apurman, ta napigsa ka. Ken kabuteng da ka, dagiti daduma karpintera. Agasam man, maminsan lang asitsita mina umasidag da nadagaws. Kasladay jayo. Nay, nakatugaw man, itatamir ta. Naglaingan ta nakalinong pa. Huwag nga raw, ipakita mantikin na turay mo pari doon doon. Timalyaw adagaws ni Mang Merto oh. No, umasidagan dito nay. Umay dito entan. Hoy! Anyatar aramidam si kalakay. Agin ina na aklaing baos. Agin ina na? Bawal ti agin na. Nagkunakin ka nga ginana ka. Pasensya ka na, boss. Medyo maulawak namin. Kapoy si Pudo si Panawan. Kaya't mo tayo katanin ka, ha? Saan, boss? Saan? Agsubli kayo ti trabaho. Tarasam! Uwan, boss. Mapala ka. Oh, makita mo tayo dyan. Magasan, bilibak ka talaga kingkan. Boss, ti awag na pa kingkan ay talakay. Nodda makita mo agsadot-sadot akakadwa tayo. Lakay man day tao no saan. Iba ka ma. Wan, sige, pari doon doon. Ingka man kiti agkiwari ti simento. Ay, wan, mapana ka. Anak mo ni Dondang? Ay
Wen, may katlong anak ka. Ado ti magibagbag akas la artista ka no, tas sikat nga man. Kasta aya, Kano ison sa ti purman niya. iso nga raw, Napigsa day jay nga anak ka. dabas bastos na. Anya, Di na mo arespituan tilakay akas kanya. tapay, anya tinaramid na kun ka. Agin inalaak, tamaululawak nga po'y ti pudot ti panawain. Agasem, ta sinitsitan nakit din nga inayaman. Adda siguro kayat na nga ibagakun ka, Ada, ngam apay anas ka na sitsitan nak ngay kailakaya kong. Tas lamo la agay-ayap iti aso. Ala, bay amparay, tabagbaga aktuman. Lispita rin naman kumaati lakay akas kanya. Ay kuun mo ngamin, Ayan na ngay Jeswel dom-dondon. Atoy, Ala, darasam ti mangyawa, tani, nagado tinasken abayadak. kompleto daytan. Saan mo nabilangin? Amangan no adamot imbulsam. Uray kapkapan nak ano din bulsak. Ay, sika dondon, bawal ka nga aginom iti ara ka. Na. Uray nakla ito do. Tapno saan mo amalipatan. Diyak malipatan. Anya laki di. Ha? Tandaan nama, no aginom ka iti ara, kat mabartek ka, saan da kanton akabuteng dito'y lugar tayo. Laglagi pom dayta. At painom ka man mo, pare. Takaswisweldo tayo mo, tinigal man. Awanin ang tinabate ako wartak paray. Apay, inalamin ni Bakit ma. Kanya nga eh. Saan ka madanagan? Kahit mo tarak, Huwag nga rin, pare. makitkitam day ta kantina. Ha? At nga tala ko da nga arak dita. Ada Kumasidag ka. Kanya kita ramidin ta dita, pare. Agulimag ka. Ha? Anya di katangan nyo? Ibagang man no sino ak. Iso ni Dondon. Katuturadan. Kan katatayagan. Dito'y lugar tayo, miss. Agjejim ka kadi, manong? Damagampay lang. Di mo ka di makita dagiti nagdatak kilamas ko. Amom, no niya tiyar aramidin na kadagiti kalaban na, adeng. Anya ngay. Ipurpurwak na lang ida. Unay mo tanong kasta? No da makurso na da. Nas ka na maalak. Aywan, puno na ita, adeng. Jack kayat. Ti mapababainan. Nanggagmaw. Anyat ka iti asawan? Ay, uy, nanggag ko pare. Anya di niya rasaas na kan ka? Kwa, adeng. Kaya nakano ti arak ken sigarilyo. Anya nga arak ti kayat na? Jay kanginaan ka na mo, adeng. Nanginamot ati bayad na. Ibagang na itakin ko na pare. Kwa ka na. Libre, no iso ka na. Anya, libre? Uy, no kayat mo nga agbyag ka pa eh. Pumat duam? Sana mang rabrabak tayo ta. Aming nga ibaga na, araramidin na. Ha? Ay, ala! O nya, magtad kan? Umawag ak iti pulis. Ay, di mo ayam mo, nga ultimo pulis, mabutang yung ka na. Pulis gaya ma. O sige, mangtad akon iti arak kan sigarilyo. Kasta. Saan ka madanagan, miss? Tanod to sa bali amang buting kang ka. Ibagam lang ka kami, ha? Awan mo ti sa bali amang butbutang kanyak ditoy. Da kayo laang. Jak samot maurayan ni Dondown. Jak man amuno sa dino tinapanan na nanang. Naska na makasarita. Ta ibabain na kun nga inana. Imbabain na kayo? Tapay. Agasaman, tasinitsitan na lang ka na o di kumpare ka lakay. Nagipulong nanang. Wow,
Kat saan anasaya tikas jay agalad ni Don Down. Ay kat talaga nakababain nanang. Lakay, sit-sitan na lang, no ayaban na. Sumipngatan nanang, urayin nyo kadipay. Ay, saan kun nga urayan, tamapanak met agluto iti kanon mikin ni tatangyaw. Agsubli kayon tulangan inton bigat nanang. Awan ka diti trabaho na inton bigat. Awan nanang, Domingo inton bigat. Sigay, agsubli ak inton bigat. Masapak tao. Pare, medyo nabartay ako na. Ika kiti mo. Manupay lang nga baso dito na inom mo. Abay, siga, pare, saan ka pa yan nabartay? Makatakdirak pa lang ang limpyo. Ang kita, Saan ka pa ngagpay sa matwang mo ta, pare? Basit pa lang dito na inom ta. Nagpigsa mo nga minto arak ngayon tad ka data. Hindi aglakla ko, pare. Ano kaya't mo itangad ko ba ya? Ay, mabartag ka na dago sa pare. Sara ka mabartag. Uri kita. Ay, sus, intangad ng ngagpaiso. Ay, pare, Uston! Dandanin na ipos na pare. Sanang pa nabartag pare. Ay, biliba ka talaga king ka, pare. No arak lang, ngawang kanya dito. Pati arak, napigsa ka. Saan ka mataltalapan, pare? Lukatan pwede tamay sa. Kayat mo ba'y? Kayak pa Ay, aguray lang nga rod. Lokatak, pare. Ay, nabarte ka talagang Don. Ayan mo. Abayasan kamutin na agdagdag ka rin. Dak dito eh. Ay, diyan kung may mulaga, dagit ay matak. Sa dinotel mo? Ito isang wana. Handa ka malaga dito, pare. Habang ita, saan ka mo din nga agkatawa? Sana ka makakatawa pare. Siya kasi kaya't ko ti agkatawan no kasi mabarte ka. Wala naman ti nakakatawa. Nanay. Hanya tayo dyan. Paray, sika ka nila ita agsing-sing lang. Adan sa mo, makasangsangit ay sino na dyan, paray? Don, sika na ita agsangsangit. Ay, paray, agan ano kan? Saan ka ba ita sinagsakit Adakim magat king kala mo, ano ko taon, paray? Ayan na, kurek. Saan ka mo agsangit na kasta, Tahapakan mo yung bagadagit itatawa, pinasangit ka, paray. Ay, sus. Kasano ka mapasandangan nga, paray. Kanya nga hindi pagkutas ko rin naman dita. Agla kayo mo na bayan dito Ay, bagda ka. Sangit mula sangitan ni pare doon daw. Andiyak mapasardangan. Isukit ajak kayat amabartag dito at tao. Tagsangit no mabartag. Ay, kaya't mo asawan mangmangit no kasta mabartag maray. Wan, kita man tilangana. Ay, gusto na tanay, mangibabay ng tilangan paray. Oy, agawitan. Mangibabain ka. Ay, sus, nay. Naisbuan na pa ito pantalon na maray. Ay, kunakon kat. Inaramid mo manin san arumbang nga ramidam. Salbag kakiti. Na, sabay ikarkaro na ti agsangit. Ala, magnakan. Kasano ang magnakit?
Agtad-tad-tad lang dispo na maray. Ay, sapay agaribungbungan lagi kitang tao. Aglama mambalang. Ay, mabayin akon. Naa, sapay impig sonon. Gustong ko na ngay. Guston! Nene, kinidal mo madan maray. Ay, kasano maruruda? Kanya lagi din maray, sumardan ka na. Ayan ni Don Down. Day taman nanang nakaidapay laang. Ay, Don Down, aldawan. Saan ka ba pa nagtrabaho? Mabayin ako, nanang. Taapay. Ay nananang inaramid naman nandiya inaramid na idi ang nakaibabainan na. Nagbartek manan. Katwan, nagsangsangit kasta unay tirungaab na. Ay unay matan. Hindi mo nastoryaan, bakit? Ay, mabain ka, taiso tipod no. Ano mabartag ka, mangmangit ka, anya lakit din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmart's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.